Wapo ka idol. Kahit kung wala nakalingkod siya dol. Dili ni may ngunahan ni dol. Maayo gani basta batang Surigao nun mo imo diskarte dol kay makita yun nimo ang kaanyag ba. Ang kaanyag sa atong syudad. Manyabi mga idol, di ata karon sa Lunita. Diri sa may kuan, diri sa may Pispa no. Sa atong kastilyong buhangin. Wapo kaayo mga idol. Naay mga kuipis diri mga idol, ng mga karpa ba. Naay subunkin. Daghan kay siya diri na mga ipangbutang na mga isda. Kay gikan sa openingan ni mga idol. Mga himudagan o mga simana mga idol at isir ko nakaanyo diri. Akong gisubay. Kagana de kayo mga idol. Ang atong mga kahoy mga idol na punog suga. Grabe kahayag mga idol oh. Daghan kay manuroy diri mga idol. Tanang kuan diri mga bata, mga tiguang, mga mamag, papa, mga anak nila diri mo anhi diri lami kay suruyan kay nabaguhan siguro miya ni. Kay karon pa mi nakakita sama ang una ni kagana nga suruyanan diri sa Lunita. O naay dako kayong kuy no. Turo naglangoy. Atong tuyo ko ni mga idol pangitaw na to ang tatak. Tatak diri sa Lunita mga idol pangitaw na to. So daghan kay mga kabataan nga nalipay nga nakakita sila ning bagong suruyanan diri sa Lunita mga idol. Okay mga idol, huwag ang atong kastilong buhangin mga idol, tuwaing saka sa taas mga idol, saka kuno ta dito mga idol, na siguro na ibayad yan no? Alam mo saka ta dito lang, dito sa taas, tamo saka ta, testingan na itong saka ng diha, kung sa'y forma wala na ibayad ang, tala na oh, lamig ka dito mag silpi-silpi, testingan na itong saka mga idol, ang kastilyong buhangin. Dili di ay. Pwede mo saka? Saka ta. Testingan natin saka diri sa kasol mga idol. Grabe ka bibo mga idol eh. Ala. Wow. Ayan mga idol oh. Grabe ka gana mga idol. Tatayo ko na ako diri mga idol. Okay oh, klaro kayo mga idol no. Klaro kayo mga idol ba. Ito mga idol. Kita itong agtang dul eh. Suara dul. Kita ka idol. Idol. Grabe kagana dul. Ang atong simbahan dul. Grabe kagana dul. Huwag ang atong mga kuwan diri mga idol no. Unay naglingkuray, nagsuri-suroy. Unay nagdula mga bata. Wala. Dito lang. Gana na kumang. Dito ta. La. Okay mga idol. Tuwara mga idol oh. Sus kagana dol eh. Ang atong city hall dito mga idol. Ug ang atong kuan. Buyanan sa mga kaparian nato diha sa Katoliko. Dali na manaog nami mga idol kay nakita na namo ang kanyag sa gibuhat ni Tatak Pulido no. Tatak batang Surigao nun. Wapo ka idol. Kaya kung wala nakalingkod siya dun. Dili ni may ngunahan ni dul. Maayo gani basta batang Surigao nun mo imo diskarte dul kay makita yun nimo ang kaanyag ba. Ang kaanyag sa atong syudad. Adulo. Sikat pud lang taon dili dulo kay murag kita rin makita ni dul tungod sa kadagang suga ba. O di jud ka magpataka-taka diri dul na labay mga basura. Ya pataka-taka luwa. Kay murag limpyo kay palibot dul. Kaya
kailangan disiplinahon yun nato ang atong kuan dul gani nga atong pamatasan nato sa atong panimalay bitaw nga bisan asa ta panglabig basura no. Kay gani diri mga idol, gana kay mga idol. Libot-libot ra gani. Dali na. Diri. So mugawas mi diri mga idol kay mura nang natuyok na namo tanan dol. O balik ta diri dol. So diri dol, diri ta dol. Diha man ta kanina dol. So atong gituyok po ang atong kuan dol kaning mga perimeter lang dol. Para makita po ninyo dol ba. Diri ta dol, diri ta dol, diri ta dang dali dang. Lantawan ninyo mga idol. Basta gani mulitok og idol, pakita gyud ninyo ang kaanyag sa atong Lunita Park. Mo ni gitawag na tatak Mayor Paul Dumlao. Ang among batang Surigao noon diri sa Surigao City. So na ay mga balon mga idol, na po yung mga lantern mga idol. Kaya dili ni siya kuan Christmas lantern, pista lantern. Kay pista magud sa among dakbayan sa Surigao mga idol. Okay mga idol, di ba? So mga idol, tuyo ko na to ang Lunita kay ato na to dito sa may simbahan mga idol para makita na to ang kuan. Smile sa shout out. Shout out. So tuyo ko na to mga idol dito sa may katedral. Akong partner mga idol sunod siya. So gaana kay ang Lunita mga idol no. First time na ako nakakita sa mga ingunani. Pero ra diri sa Surigao. Daghan na kayo kasuruyan. So mudiretso ta dito sa may katedral mga idol. So mga idol, naata karon sa tubangan sa katedral mga idol. So diri ta moagi mga idol, padulong dito mga idol. Para makita nato ang kuan kaning unsay tawag ani dang? Kaning mga bitay-bitay? Dili. Ha? Wa ka kabayo, wa po kabayo. Ara. Diri ta moagi mga idol, mutuyok ta dito mga idol ko. Kuhaon na to atong sakyanan, atong motor. Makita na to mga idol kung sa kagana dol, tubangan sa katedral dol no. Kaning mga kuan, mga bitay-bitay. Bitay-bitay para sa pista. Super guwapo no. Kita mo na to mga dol. Mga dol. Sunod lang dol, sunod. Sunod nang dol, sunod. Nadiat to. Dito tagikan kanina mga idol. Ato rang ituyok ni mga idol para tilok jud tanan ba way hungaw. Para suroy gyud. Suroy mga atong gianhi diri mga idol, di suroyo na to tanan.